Lechon manok yun. Nalit yung sa San Vicente. Oo, yung lechon manok. Wag tatad. Diyos ko tao, ito yun. Abot ko mo yun. Pare niya. Yung Mari. Mari! Uy, ilisa mo! Karoon mo mo. Sorry na yun. Bago ka Domingo ba yaron. Minta po kaya ako. Kung minsan daw pa itong lechon manok. Ano ito? Sa giring, nangiring siya. Lechon manok ko. Sus, kurot man siya kabuok. Lechon manok, bukong nabilin. Pagpilaka na sila sa yang bisita. Ming! Saan na abot bisita? Bukong na lang gini mo. Yung isang, Yawa! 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 Bukong na lang dali mo, Ming. Yawa! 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 Pangyawa! Ha? Yun naman yun naman. Ha? Diim sa. Ano na? Na. Ano iring? Yawang ireng mo yun. Pero wow! Wow! Pero kining iring ug iro sa unang panahon kasabayan ni silang kuana. Amigo gikay ni sila. Atong istoryahan si Buboy o ni Kabalo. Kining iring ug iro amigo kay ni sila sa unang panahon. Magkaon ni sila. Wala sa boy para minute pagpaminaw nimo. Sabay na sila kaon. Kanang iring ug iro sa una. Sabay ra nagkaon di na magiaway. Magkano mo na sila? Mga tulog sa una iring sa unang panahon. Banggi tapad pa na mga tulog. Nagsugod ang ilang away katong nagsugod sa away sa iring ug iro. Katong abot bitaw tong panahon nga ting-init. El Niño ba nga gutom yung gayo. Karon kay sa nang gutuma ang katong ilang amo nagpait. So tagagmay na lang ang ipakaon sa ilaha. Usahay pagani isa na lang sila sa isa ka adlaw pakaunon. Di pinangga man sa iro ang iring. Amigo lagi kay sila sa una. Di mo kaon ang iro. Palabon niya sa iring. Kaon ang iring. Buwat lang siya mabilan. Oh, kung naay mabilin, makakaon siya. Yan yung pinangga ang iring. Karon sunod adlaw mao gihapon. Pirmintira ang iring kaon kay iya lagi pinangga ang iring. Pinangga na sa iro ang iring. Karon kay sa kagutom niya. Pirminti gud siya gagmay-gagmay na lang kinan-an kay palabon niya sa iring. Kagutom niya kay nakakita man siya bata nga nalibang. Lakaw sa bata nga nalibang. Yung giduol, yung gikaon. Pagkaon niya, kitaan man na sa iring. Kaon magtae ang iro. Dito na nagsugod ang ilang kuan, irgo kay inigpakaon sa kuan, inigpakaon sa tag-iya. Balik naman to na balik naman pud og bapo na pong ani, abunda na pud tong ilang amo. So padaghanon na pud sila pagkaon. Inigpakaon no nila, una-una sa iro, daghan naman sabay ng kugkaon na ni sa iring kay di na ganin na mo mahurot ning duha. Sus pag-ana ron sa iro pagkaon kay kamras man sa iring. Iro sa maning iring nga magdinalo naman hinuon nga kadaghan sa pagkaon. No? Kadaghan sa pagkaon. Tingag yung iro nganong di na sa pagkaunon. Musaw siya kay nahugawan na day ang iring sa iya ha. Di na magpasaw. Di na magpasaw di. Una-una sa iro kabuang nimo. Sa una sa nagpait pata ikaw mga niya kung ipalabon lang ko sa imo kay pinangga ta ka karon imo naman kung awayon. Kaso naman kayo. Oh. Bugno na pud sa iro ang iring. Mo to na diha nagsugod ang ilang away. Away na gina sila. Di na gid sila magkaduol hantod karon. Ang iring ug iro dumot na gid na. Oh. Iring ug iro
binigranay na sila. Dito nagsugod ang ilahang kuan pagkaon sa Iro. tae. Sa iro. Oh, pagkaon sa tae sa bata, kaon sa Naugawan iro. ng iring. O dito nagsugod ang ilang. Naugawan ng iring. Oh, dito nagsugod ang ilang away. Ako gani malibang ko ako kay tabunan. Oh, mao gani, mao nang ang iring anong tabunan nimo? Tama man mo gingon, tabunan sa iring. Kung Di siya. ang purpose sa iring, yung anong iyang gitabunan na kay arong dili kaunon sa iro. Oo. Tanaw ni iring sa una malibang di matabunan. Pagkabalo niya nga ang iro, minaw pong iro. Pagkabalo niya nga mukaon maning iro dahil og tae. Pagkot ang iring ko. Malibangan iyang tabunan. Mao na nga iyang tabunan ng iyang tae. Ako wala